Mitataw si Mactan, Barangay Captain Efren Aying, nga wa sila makadawat og report kabahin sa problema sa basura sa Sitio Kahayag, Suong Uno, Barangay Mactan. Ang dapit nga gireklamo sa usa ka concerned citizen pinaagi sa Balitang Bisdak nahimutang sa labing tumoy nga bahin sa luna nga iya sa usa ka pribadong real estate company. Matud ni Kapitan Aying, regular nga nagkolekta og basura ang Barangay Mactan ug may duha usab ka mga urban poor groups nga nagpuyo sa Suong Uno. Apan gipangsulod nila og mga sako ang ilang mga basura. Busa dali kining mahakot sa mga garbage collectors. Hinuon human mabalita sa Balitang Bisdak ang reklamo sa usa ka concerned citizen sa nagpasad nga basura sa Sitio Kahayag, Suong Uno. Gibutyag ni Kapitan Aying nga gipasusi na niya ang dapit ug palimpyuhan niya kini. Full time yung clean up ugma kay which is halidi man daghang bakante. Ni after ana ako nang sang ikuan ang mga residents dito nga ipalabay ang basura with nana sa sako para ma-pick up na nato.